Mga kahigalan ug mga kaigsunan, kumusta? Sa ngalan sa pagtulunan sa PBCM kon Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Mercy Incorporated, kininausabong sa katak ng tulumanon nga naguluhan ang mga langit ng lamdag sa kinabuhi. O kinikaron ang inyong igsoon Ebanghelista Brother Juan Ronilo Mangalos, may usa nga makig-uban kaninyo pinagis paghatod sa mga kamatuoran nga mao'y magadala kanato ngadto sa kaluwasan. Mga kamatuoran nga gitudlo kanamo ni Master, padayon usab ang among pagpanudlo diha kaninyo. Mga kamatuoran nga sumala lamang sa mga nakasulat sa Biblia, o kung aduna may mga basahon o referensya nga among gigamit, kana dili aron supakon ang Biblia. O kining maong tulumanon o programa sa pagtulunan sa PBC, mabati na kini sa 29 na ka mga radio station Visayas ug Mindanao. O kumusta sa mga kaigsunan nga nasunod sa PBC compound? O pahinumdom nga dili nato kalimtan ang atong hiniusa nga panagtigom nga atong gihimo kini katulo sa usa ka tuig. Gitawag nato kini mga kaigsunan og PBCM General Conference. Mao kini ang Marso 10, Agosto 19 o ang Disyembre 29. Busag yawag ang tanan nga mga kaigsunan sa pagtambong ni ana nga mga selebrasyon. O usab atong gipahinumdom sa mga kaigsunan nga dili usab nato pagkalimtan ang ato ang contribution para sa Palace Reconstruction mga kaigsunan. O niining inyo karong pagpatalinghog din nga atong tulumanon, mabati kini dinhi ning maong sibiyahan sa RPN Dixki Hotel Radio Cagayan de Oro City. Mabati kini matag adlawng Domingo alas 12 ngadto sa launa ang tagnas gapunon. Adunay pagsubli ini sa matag adlawng Martes ug Huwebes alauna ngadto sa alas 2 ang tagnas gapunon. Live sa Facebook ang programa mga kaigsunan, makita usab kini sa YouTube. Ingon man makita kini sa Parasat Cable TV sa Channel 5. Kumusta usab sa atong mga tigpaminawan dinhi sa Dipolog City ang atong programa, mabati kini dinhi sa RPN DXKD Radyo Ronda Dipolog matag adlawng Domingo alas 6 ngadto sa alas 7 ang takna sa kagabhion. Live gyapon sa Facebook kining atong programa, makita usab sa YouTube ang atong programa mga kaigsunan. Kumusta sa mga tigpaminawan dinhi sa Balingasag, Misamis Oriental ang atong programa, mabati kini dinhi ning maong sibihan sa Bay Radio Waikurat FM alas 8 ngadto sa alas 9 ang taknas kagabion din gitagaan kini kinabuhi sa mga PBCM Women's Group ubos sa pagdumala sa Presidente Madam Gaga Eugenio. Kumusta usab sa atong mga tigpaminawan dinhi sa Cebu City ang atong programa, mabati kini dinhi ning maong sibihan sa DYLE. Duha ka hugna kita mga kaigsunan sa inyong pagpatalinghog. Unang hugna alas 11 ngadto sa alas 12 ang takna sa kautuhon og mabati kini sa ikaduhang hugna sa alas 2 ngadto sa alas 3 ang takna sa kahaponon matag adlawng Domingo. Live gyapon kini sa Facebook mga kaigsunan og ang ikaduhang hugna gidumalahan kini sa mga kauban nga mga matuod nga mga ebanghelista o ministro. Ato usab nga gikumusta ang ato ang chapter president dinhi sa Cebu City branch number 25. Kumusta kanimo Brother Chifilo Sebelia din usapon nga naghatag suporta sa atong programa dinhi ning maong sibihan sa DYLE. Ato sab nga gikumusta ang chapter president dinhi sa Toledo City branch o naga-sponsor usab sa ato ang programa dinhi sa DYHR Shine Radio. Kumusta kanimo chapter president Sister Victoria Dosina. Ato sabi kumusta ang atong igsoon PBC member, kumusta kanimo Mami Viti Rebecca Tamayo dinhi sa Old 71 Lower Kitma Central Bakakin, Marcos Highway, Baguio City. Kumusta usab sa mga tigpaminawan dinhi sa Tandag City ang atong programa matang adlawng Sabado sa inyong pagpatalinghog mga kaigsunan dinhi sa DXBP Shore FM. Una ngadto sa alas 2 ang taknas gapunon din gitagaan kinig kinabuhi sa mga kaigsunan ubos sa pagdumala sa chapter president Brother Demetrio Campado. Ato sabi kumusta atong mga kaigsunan nga niya sa tinipong bansa sa Amerika, kumusta kaninyo PBC member Sister TC Kulihat ug ni Sister Lily Patterson. Sa gihapon Sister TC ang among pagpasalamat sa imong pagpadangat sa mga libro o referensya o sa imo pang mga ipadalahay pa nga mga libro o referensya nga gamitonon sa atong programa. Salamat kanimo og salamat usab daan sa imong ipadalahay pa. Ato sab nga kumusta ang mga kaigsunan nga niya gyapon sa tinipong bansa sa Amerika nagasud-ong sa programa via Facebook Live. Kumusta sa mga Amakiton and Hermias family? Ilabi na sa atong igsoon Brother Nicodemus Nicky Hermias.
Ato sa mga kumusta ang usa sa PBC member din sa Villanueva, Misamis Oriental. Kumusta kanimo brother Primo Sabang? Ato sa mga kumusta ang tanan nga mga higala nato nga mga salesman o mga salesman runner. Usab ang atong FB viewer din sa Butuan City. Kumusta kanimo brother Ivan Kirk Narcaw sa imong pamilya? Ang legal counsel nato sa PBC mga kaigsunan walay lain attorney Ramil G. Carion. O di atong gusto magpadangat sa mga pangutana, i-text lang sa numero 0917-811-8882. O karon sa pagpadayon, ihatag ko kamo sa pagpailapa sa kaubang ibanghilista o ministro. Sa ngalan sa magtutudlo, Divine Master Tomas ni Sr., o ingon man sa Executive Vice President Reverend Charlie Winyo, kininyong alagad, Evangelista, Brother Marcel De Leon, o isa nga makiguban kaninyo nining taknaa karon. O akong pangumusta dinhi sa San Pablo kanila ni Rosalie Aribado og ingon man sa iyang anak Hasil Tamarong Aribado, salamat sa inyong pagpadala alang sa Palace Renovation mga igsoon. Og labi na usab dinhi sa Isulan Sultan Kudarat kanila ni Lisa Nabarite og ang iyang kapikas Doming Nabariti, mga igsoon, salamat sa inyong pagpaminaw diha mga kaigsoonan. O aron sa pagpadayon, ihatag mo sa kauban nga ministro. Kiniusab niyo igsoon, Brother Dibs Rizaba, nangumusta kaninang tanan, mga kaigsoonan, katambayayong nausab ninyo karon nining atong tulumanon, mga langit nung lamdag sa kinabuhi. O kauban po rin nato karon sa studio, atong kauban, nga PBC member o observer, Brother John Kenneth L. Mangalos. O karon sa pagpadayon, ihatag ko mo pagbalik kang Brad Ronnie. Hinihigayon na mga kaigsunan o mga suki na mong tigpaminaw, dili gyapon na usa nato makauban ang Chief Minister at the same time Executive Vice President sa PBCM, Reverend Charlie Eugenio. Busa kami lang gyapon ang gitasan para pagpadayon sa pagtuon sa mga kamatuoran. O pahibalo di ay sa tanan nga mga tigpaminawan o mga kaigsunan sa pagtulunan sa PBCM. Kinikanhi ministro o ebanghilista nga mao si Aquilino Valencia dili na gi-recognize as official evangelist or minister sa PBCM o kung adun na may iyang mga gihimo nga mga pamahayag kana iya na lamang o walay kalabtanan ang pagtulunan sa PBCM ubos sa pagdumala sa Executive Vice President and Chief Minister Reverend Charlie Eugenio. Kalakip nga among gipahibalo nga dili na membro sa PBCM kini sila si Hermogenes Macarayo o si Danny Nacua tungod kay naglain na kini sila og pundok nga gitawag PEDM HSI. Ang definition pa Brother Philippine Association Divine Master Holy Spirit Incorporated, pero yung mas master nga tanan nga mga nagpundok-pundok nga bibiya sa PBCM dili naman na iya ni master kun dili kaugdahan naman na siyawa mo nang gi-define nato nga Philippine Association Danny Macarayo Hill Satanic Incorporated. Pero bisan pag na-expel din ni sila Bradron, kanuna niya itong pahibaloon sila nga kung mubalik mo ang pagtulon ang PBCM din si Master ang nagtukod nga gipanguluhan sa ato ang Executive Vice President Reverend Charlie R. Eugenio, kanunay bukas ang pultahan alang sa inyong pagbalik. Kaya wala pa may paghukom, Bradron. Tinood ka na Brad Deber, no? Brad Marcial. So alang ka ninyo nga anaapas paglain bukas kanunay ang gangaan sa reconciliation, pero mentras nga di po mumubalik ana kami kanunay padayon sa mga pagtubag sa inyong mga pangatake labi na kini si Mr. Aquilino Valencia. Agi-atake pag-ayo ang atong Executive Vice President. Bisan pa kami nga mga ministro nga nagsunod sa Executive Vice President. Apan sa dili pa nato pag-isgutan ang atong topiko karon Brad Dever, ato sang basahon ang mga official nga mga basahon sa pagtulunan sa PBCM o kunya isunod na lang dayon pag mention ang mga pangalan sa mga nangutanang napinding pa nining higayuna. Okay, brother, ato pagkabasahon mao kini ang atong official nga mga bagong basahon sa PBCM. Approve na kini ni Reverend Charlie, mga kaigsunan. Atong unahon diri, unang-una natong babasa ang titulo Ebanghelyo ni Master nganong nahimong barangay chairman si Reverend Charlito R. Eugenio. Ikaduha natong basahon, naguluhan unsa ang kahulugan sa pulo nga Reverend sumala sa Biblia og referensya. Ikatulo na to nga basahon 1984 ang pagpakanaog ni Divine Master Tomas D. Eugenio Sr. sa Discomunion. Og ang ikaupat ang pagpahulay ni Master. So atong hangyo na to mga kaigsunan brethren nga grab na kamo og copies niini mga kaigsunan. Available na kini dinhi sa atong main office sa San Antonio Hasaan, Misamis Oriental.
O atong ipadayon ba doon ang mga pangalan sa mga nangutana. Unang-una din atong i-display sa screen. Number 1 din atong mabasa si Ignacio Cabanyero. Ikaduha si Swingly Kadusali, usa ka PBMA dinhi sa Dumaguete, Negros Oriental. Ikatulo si Jervy Suaso dinhi sa Madrid, Surigao del Sur. Ikaupat, lugar na may gibutang niya doon, Manolo Fortich, Bukidnon. Okay, alang sa mga nangutana, mapinding usa kining among pagtubag diha kaninyo, pero sundi lang kay maabot ra ang panahon nga hatagan namo og tubag. Dili na namo nalikayan. Pero nining higayuna ang amo sa mga buhaton mao sa ang paghatag og mga counter sa atake nga gihimo ni Mr. Valencia kanhi ministro o ebanghelista sa PBCM. Wa naman ni gi-recognize kay gi-expelled man Busa amo sang hawanan ang dalan sa amuang mga pagpanubag diha sa inyong mga pangutana. Unahon sa namo ni kay dinhi man siya ng komentaryo sa gibuhian namo nga mga pagtubag ubos sa pagdumala sa Chief Minister Reverend Charlie Eugenio mahitungod sa mga pangutana nga gitagaag tubag, pero iyang gisupak kay di siya uyon kay nagpaka mainglaki man gud ni siya Brad Marcial nga labaw siya kay balo sa Executive Vice President Tinood. si Mr. Valencia. Busa ang tupiko nga ato sa nga karon nga pagatun-an, mga kaigsunan, mao kini ang uluhan sa atong tupiko, ang pagtubag sa kinabuang ni Mr. Aquilino Valencia. Ikaapat na, part 4 na kini, mga kaigsunan nga atong paghatag og katinawan niining atong ingnon nga nagpakamayng laki kanang nagpakamaayo, pretender na mao na siya ang tinuod nga address para sa pusong. Sa minglabay nga mga pagtuna to Bradever, ginganlan ta niya pusong, pero atong gisusi kining pusong usa ka pagpakarong ingno ni Juan Pusong nga manalagna. Unya tungod kay di man gid siya manalagna, mo nang gitawag siya pusong, pagpakarong ingnon. Pretender. Sa pagpapretend kining magpakamaing laki nga mo gibuhat karon ni Mr. Valencia. Atong ipadayon ang mga paghatag og katinawan sa pagtubag tungod kay nagsugod kining iyahang pag-atake sa Executive Vice President nga pakasaypon niya. Uban kami nga mga ministro pinagi sa pagpangutana sa kanhi nga mga pangutana nga mao nga atong igsoon sa pagtuo Hubilio, Binaraw, Karawi mahitungod sa Rosariohan. Kay di man mo dawat si Mr. Valencia sa explanation sa Chief Minister of kami nga kanang Rosariohan nga gipahigayon ni Master og ibase sa Biblia may propesiya kana nga pag-abot sa katumanan sa Espiritu Santo nga mao si Master Rosariohan na. Di siya moyon nga ang gigamit sa Proverbio 1:8-9 nga mga pahimangno sa ginikanan, amahan o ginahan, ingon na nga kulintas diha siliog, dili siya muuyon nga kana daw propesiya sa Rosariohan. Unya, muna sa makadaghan mo nga pag-explain mga kaigsunan, kung magisgot tag kulintas o medalyon diha sa kulintas, naagin na siya. Timan naagin na ang kulintas o medalyon. Nga sa amon nang giingon, walay problema kung gamiton kini ingon nga propesiya pag-abot sa Espiritu Santo nga kana ingon nga Rosariohan. Unya, sa kunang gikaingon naagin na kay diha man gud gipakasama ang kasuguan sa Dios. Kanang kasuguan mao man ang balaod. Sa Dios, Bradiver, di ba? Brad Marcial. So, og balyon na ang kasuguan o balaod sa Dios, diyan gipakasama diha sa medalyon sa kwintas o diha sa kwintas. Kanang kwintas diha sa liog. O gusa nga iyang gipasiatab siyang kaugalingon Bradiver nganong nagpadayon siya nining bolato niya nga ato nang giingon nga wala nag-recognize hawak na sa tinuod nga sistema diha sa pagtulunan sa PBC nga sa grupo sa mga magwawali di indunay ni lugar nga labaw nga mao ang Chief Minister nga mao si Reverend. Pero nang hawid siya ni ining iyang gipahayag Bradiver nga gi-recognize man daw siya ni Master. Muna nga kung atong paminawa na kung tinuod ba gid nga gi-recognize ka, yan ang panahon na para dito magpasikad sa atong mga pagtubag ni Mr. Aquilino Valencia. Atong paminawan. Usaman ko sa iyang gi-recognize na atong doon na pa'y pagsayaw-sayaw diha sa quadrangle. Katusin na na Irene, alang sa inyong kasayuran, ibalik ko lang niya ang pagpahinumdom. Muhangyo to siya na ako, maingon, musayaw to niya aki ha, kay nganong iya man kung agni nga kami musayaw. Kaya kung makitaan ni Atty. Rodriguez, kay may legal counsel ligian na panahon na, makitaan gani, atagan og tag 100 pesos.
pagtukar na, muduol din to siya nga, aki, musayaw ta. Karon, natingala ko nga, ang tanan unta na ato musayaw, pero kami naman lang hinoon ang usa ang nakita. Ingon din si Master. Ha? Kanang nagsayaw kanang nag-ubag sayaw ni Irene, kana si Aki, ako nang magwawali dito sa Cebu, nakitaan ako ni Master nga magwali mo na dili ko mubiya sa paghisgot parte may tungod ni Master Tomas D. Eugenio Sr. Kaya iyan man kong recognize. Ha? Musa, si Master nahibaon na nako. Ato na bati, Brad Eber, Brad Marshall, atong gi-adresa ni siya, atong gitawag ni siya Mr. We're All Alone. We're All Alone. Kaya ang background mo sa iyong programa, imbis nga spiritual songs, iyang giilisan na aning We're All Alone nga titulo sa kanta. Tinuod doon. Ang iyang gihawiran nga nganong mapadayon siya sa paghisgot, sa paggamit sa ngalan sa magtutudlo, kay gi-recognize daw siya ni Master. Kanus niadto kunong panahon nga dunay pagsayaw-sayaw diya sa quadrangle. Sa tinuod lang, kanang gigamit ni mo, Mr. Valencia, nga recognize, di ba na musibo, kaya kanang recognize ka ni ka, but basta mo doon program, i-recognize ka nga, ani, mo ni siya ang iyang posisyon or iyang designation, i-recognize ka. Kini pointed out sa magtutudlo, nga nakita ka nga nagsayaw-sayaw dito. Kaya pangutana, gisugo ba kang Master, ani, magsayaw-sayaw, uban si Mama Irene or Nanay Irene, imong gingon na Irene. Wa, raba, ang inyo rabang sistema nga nung ni sugot ka nga, magsayaw mo ni Irene dito sto nga nya matod pa nimo ikaw ra dahil dito og si na Irene nga nagsayaw tungod ra ba kay nagingon na Irene nga dunay ihatag si Attorney Rodriguez nga 100 pesos sa magsayaw kunya kana ra ba nga kantidad sa unang panahon dako-dako na ra man na sa ato pa di ay og buto na naon murag nag-agap mo ani sa hatag ni Attorney Rodriguez nga 100 nganong nisayaw mo dito mo ring nisayaw mo nang nisayaw nya di-recognize ka. Kung gi-pointed out ka, gingon kag mo ni akong magwawali dito sa Cebu, buti mo ipasabot nga ang mga wala, gisayaw, anang panahon na, dili lugar gi-recognize o gi-pointed out ni Master. Mao na ron. Anang panahon na, dili man lang kay ikaw, naman si Reverend Ana, na si Samuel Montemayor Ana, naapod si Juan Bagaipo Ana, ang kanhi magwawali, wala naman si Juan Bagaipo. Naapod ko anang panahon na, pero di po ko magwawali. Kadumduman ko ani Mr. Valencia. Dahil wala man sila gisayaw sa magtutudlo. Si Juan Bagaipo ug si Brother Samuel Montemayor nga nagwali din ni mong sibihan sa DYLA. Unsa man lugar to, wala to sila gi-recognize nga magwawali. Ikaw lang lugar. Ha? So, anong bahina kung gi-recognize ka, di mo musupa ka na. Pero dili kay kung mo gi-recognize ka, ikaw na gyud mo magwawali sa Cebu. Kabalo ba ka? Ha? Mr. Valencia? Nga sa pagsugod sa programa dinhi sa Cebu, ang unang mi put up o programa dinhi ang unang miwali nga naghanay sa tima ang Chief Minister man si Reverend. Kasi kauban niya sila si Brother Sulficio Wargis o si Brother Primo Sabang. Munang kauban ni Reverend sana ulahi pa ka. Nga nahimong magwawali dinhi sa Cebu. Unya karon kun imong ipasyatab ng sistema tungod kay gi-recognize ka pangutana. Basta ba gi-recognize dili na pwedeng tangtangon. Wala ba'y pagtanggal sa mga magwawali? Doon na, basta magkinabuang na. Kanang pag-ingon ni Master, dito na ng magwawali imo kay muhimo naman na sa kinabuang. Unya, doon na may gitawag expulsion of member. Wala man nagipili ang expulsion of member nga para lang sa mga ordinaryo nga mga membro. Bisan pa din na sa mga may katungdanan nga mga ministro or diya sa mga chapter president. Basta dili na magsunod sa kabubuto ni Master. Entitled man na sa expulsion. Ha? Na karon, nadunggan na to, Brother Eber, nga muna iyang gibuhian nga pamahayag kay gi-recognize diya sa magtutudlo nga magwawali. Pero sa tinuod lang, dili kay ikaw ra may gi-recognize. Kadto lugar nga wala gisayaw, si Brad Samuel, si Brad Juan, di lugar to magwawali kay wala man gisayaw. Dili man ba siya na, Brother Eber, nga kumo gisayaw, mauro gi-recognize nga magwawali. Tinuod yun. Ha? Sa akong dapit, Mr. Valencia, sa ako bang pagkamagwali, ako ra ba'y nagbot-bot ani nga mo himo sa pagkamagwali? Angay kang mahibalo nga doon na po'y tag na si Brad Rooney nga mahimo kung magwawali. O sa dili pa na to, basahon di ay ang kanang tag na mahitungod sa akong pagkamagwali.
ingon siya, brother, nga gi-recognize siya ni Master. Unya, anong sa imo mga pamahayag tungod kay gitanggal na ka, gigamit ra nimo ang ngalan ni Master. Dili ka naman recognize karon sa panahon ni Reverend. Mo nang nagwali ka, ang imong pamahayag imo-imo na lang na. Dili na lugar na nagsubay sa kabubuton atong paminawan gani brother ang iyang pamahayag nga kanang iyang gihimo nga pagwali gigamit ang ngalan ni Master, iya na lang na. Tinuod. Atong paminawan. Kanang PBCM, kay kanang PBCM gud mga higala, si Master ang nagtukod niya na. Tapos ako, dili na ko PBCM para sa kang loloy. Ako, naagyapon ko sa kang Master, diin siya maoy nagtukod sa pagtulunan. Siya maoy ako ang giwali. Ha? Ako ra noon diha kang Master. Ako ra noon diha kang Master. Atong nabati ang imong pamahayag, Mr. Valencia, sa mga naminaw nga kanang imong pagwali diha kang Master dining panahon na karon imo-imo na lang na. So wala na lugar na ipagtugot. Gigamit lang nimo ang ngalan sa magtutudlo. Nga matud pa nimo gi-recognize ka nga magwali sa Cebu, pero atong gisusi ang nagwali sa Cebu, unang nagwali dito ang Chief Minister. Unya tungod kay di ka man recognize karong panahon og magwali ka, ikaw rin nagtubag. Imo-imo ra na, way kalabtanan na. Si Master ana gigamit ang nimo ngalan ni Master. Narita brother sa tagna mahitungod sa laing magwali nga gipropesya ni Master. Og hain kini natuman brother ang gingon ni Master nga napay lain nga magwali. Atong pagabasahon bro sa ato ang Biblia, kining naguluhan mga kasinatian uban sa Espiritu Santo nga nagpakatao Divine Master Tomas D. Eugenio Sr. Dini na ito pagabasahon brethren sa chapter 1 verse 105. Ingon niini ang nakapahayag, Juan, ayaw pagsunod sa binuhatan sa imong amahan, krus bagaipo. Tingali unya og hipuson o kuhaon ta ka. Aduna parabay muabot nga Juan nga magwawali. Matud pa dining Master. Kana di ay nga giingon sa Biblia. Unang Juan, ikaduhang Juan, ikatulong Juan, gipasidaan ni Master si Juan Bagaipo diha sa iyang ebanghelyo. Ug timan-anta nga kini atong nabasa dinhi nga aduna parabay moabot nga Juan nga magwawali. Kung tan-aw nato sa ibabaw na ay asterisk nga symbol. Kung atong tan-awon dinhi sa footnotes sa atong Biblia brethren, naa dinhi kung kinsa ang gitumong, kung kinsa kining Juan. Matud pa dinhi sa atong mabasa sa ubos, natuman diha kang Juan Ronilo Mangalo. So ikaw di ay kini brado ang gitumong ni Master. Okay, so wala ta ni nagpasiatab og nagpasigarbo sa atong kagulingon brother nga may propesya di si Master diri kanato nga napay laing Juan nga magwali. So Juan man ang atong first name, Juan Ronilo Mangalos. So ang katumanan di ay sa propesya ni Master nga napay laing Juan nga magwali kay dito man nag-istorya ni Master sa kanhi magwali nga si Juan Bagaipo. Nga giingnan siya nga ayaw pagsunod sa binuhatan sa imong amahan, krus Bagaipo. Unya tingali unya gipuson o kuhaon taka aduna parabay muabot nga Juan nga magwali. Di gipropesya kong Master. Dili pinagig pagsayaw-sayaw ang akong pagkamagwali. Pinaagig propesya. Higalag mga kaigsunan labi na kanimo Mr. Valencia. Nakaron, arita sa sistema sa imuhang giingon nga recognize ka, gisayaw ka diya sa tunga nga ang nagsayaw si Nanay Irene. Wa ka ba kabalo o basi nalimot ka ay pahinumdumante ka nga ang Executive Vice President gisayaw po na sa magtutudlo diya sa hawanan, pero ang pagsayaw sa magtutudlo dito kang Reverend dunay iyang gipag-intrigar dito sa Chief Minister. Ikaw ang imo lang gaagap lang ka nga musayaw mo ni Nanay Irene sa hawanan das quadrangle tungod kay may ihatag man si Attorney Rodriguez ng 100, pero ang Executive Vice President gisayaw sa magtutudlo unya pag nagsugo si Master sa mga membro nga pangamustahon ang Executive Vice President. Hain kini mabasa nato sa atong basahon brother. Atong pagabasahon brethren sa ato gihapon nga Biblia kining naguluhan mga kasinatian uban sa Espiritu Santo nga nagpakatao Divine Master Tomas D. Eugenio Sr. dinhi sa chapter 1 verse 24 to 27. Atong pagabasahon nagaingon nini niadtong tuig 1990 adunay mga kalihukan sa pagsayaw-sayaw, loy, lakaw, pag-ilis ug Amerikana. Mando ni Master kang Charlie Eugenio nga iyang anak nga loloy ang dagnay o angga.
ug sa pagbalik ni Luloy, gisayaw siya ni Master. Luksuloy, ug milukso si Luloy, makatulo kahigayon, uban ni Master. So, gisayaw di ay si Reverend ni Master. Ug naay gihatag dayon nga mga butang bradon, unsa man kini, atong mabasa din sa ubos. Ug gikuha ni Master ang tanang ballpen diha sa iyang gisulob nga Amerikana, ug iyang gibutang sa bulsa sa Amerikana ni Luloy. Ug unsa pa gyud, napa dinhi. Ug gitangtang ni Master ang iyang relo ug gibalhin sa kamot ni Luloy ug miingon ngadto sa kadaghanan. Pangumustaha ug lamanuha ninyo si Luloy. Tanawa ka ni Mr. Valencia kung tagaan na ito gibugaton ang sistema sayaw-sayaw. Asa man? Nani mo? Wala. Wala. Naa kang reverend tungod sa pagsayaw sa magtutudlo, diya kang reverend diya sa hawanan, gihatag ni Master ang iyang tanang bulpin nga nas iyang Amerikana. Nakabalo ka ba unsay trabaho sa bulpin? Ang pagpirma, gamiton ka na sa pagsuwat o sa pagpirma. Tinood. So sa tanan nga mga membro sa pagtulunan sa PBC, magdoon may mga dokumento nga pagpirmahan, wala ang mo pirma in behalf ni Master, ang Executive Vice President, ang Chief Minister, Reverend Charlie Eugenio. Naunsa pa ang gihatag ni Master ngadto kang Reverend sa diyang gisayaw si Reverend Diaz Hawanan. Kalakip ang relo. Kabalo ka ba kung say relo? Orasan. Pwede gamiton pod nga oras, panahon, mo nang simbolo sa relo. Sa ato pa dito ni Master sa una ang orasan o kapanahonan, gihatag kang Reverend. Buti pasabot nga may kapanahonan si Reverend sa pagdumala sa PBCM, pagtulunan sa PBCM. Nagtaga gibukaton, asa may bukat? Ikaw? Imo ra man ang gipagarpar nga magingon nga gi-recognize ka pero ang imong sistema nagkontra man kang Reverend, gigamit na nimo ngalan sa magtutudlo. Mao. Dituwa kang Reverend, ang bugat kay paghuman og sayaw ningon si Master ngadto sa mga membro, pangumustahan ninyo si Loloy. Ikaw ba papangumusta sa mga igsoon sa pagtuo human nimog sayaw ni Nanay Irene? Di ba wa diha? Wa gyoy gipalamano Wa si- gipalamano? Oh, wala gyud. Oh. Nagawas Mr. Valencia nga si Reverend natugyanan ni Master sa bulpin og relo kay simbolo kana sa kapanahonan og sa mga pagpirma sa mga kaliguanan nga dokumento sa PBC. Si Master sa iyang pag-ibanghilyo, walay lain nga iyang gibilin nga mahoy magdumala sa PBC, mga iyang anak, pursosong anak. Basahan ko Bradib, ang puriba, dere naman na papor na ko ang atong Biblia sa PBC, mga kasinatian uban sa Espiritu Santo nga nagpakatao. Okay. Adi ko mabasa sa chapter 1, verse 28, Bradiver. No? Yeah, basahan ako, gingon sa pagpahayag. Kanitong tuig 1997 ngadto 1998 nagwardya si Edito Saltarin sa may dapit sa information. Og misgot si Master ngadto kaniya mahitungod sa iyang anak nga si Charlie Eugenio nga mao ang Chief Minister. Loy, unsa hinungdan nga ang pulsuso na kong anak mo'y akong gihimo nga labaw sa tanang mga magawali. Gi-address ngadto kang Brother Edito Saltarin ginan sa Loy. Unsa hinungdan nga ang pulsuso na kong anak mo'y akong kuha nga labaw sa tanang mga magawali. Kay dili ko gusto nga mahitabo pa pag-usab ang nahitabo kang Kristo ngano nga akong pursuso nga anak mo'y akong gihimong labaw sa mga magwawali kay bisan magkinaunsa ang panghitabo ang akong anak akong dugo mula bangyud na sa amahan. Kay kun dili pursuso nga anak mahitabo gihapon nga sama kang Kristo nga may maghudas lang gihapon. Mao ni ang mga nakasulat sa basahon nga naguluhan mga kasinatian uban sa Espiritu Santo nga nagpakatao Divine Master Tomas D. Iyon Jr. sa pagpahiluna ni Master nga mahimong labaw sa mga magwawali kinsa ang Chief Minister mao ang Executive Vice President Reverend Charlie Eugenio nga imong giingnan nga kanang nagpatawag og Reverend mo na iyang gigamit nga address Brad Marcial o Brad Eber. Nakaroon tanaw na to Brad Marcial ang pagpahiluna sa magtutudlo sa Executive Vice President kayang gisayaw diya sa quadrangle nga gitagaan sa bulpin og relo diin simbolo kini sa mga pagpirma og sa kapanahonan nga daan na gamay pa si Reverend may pagtagana na nga siya may mahimong pari or magoli kay gipasuloban siya sa magtutudlo og sutana. Tinood. Ato ipakita Brother Marcial ang hulagway sa kasaysayan nga diin ang ato ang Executive Vice President gamay pa gipasuluban na sa magtutudlo og sutana sa pagkapari nga gipakupot og Biblia. Ato ipakita sa hulagway. O na kanang naka-white nga sanina unya naka-circle og yellow. nay araw nga pula Brother. Tinood. Mao kana ang Executive Vice President nag-edad pa na og 10 anyos ni anang panahon na. Wala pa siya kalibutan ana og unsay
katuyuan sa magtutudlo nga gitagaan anday siya nga pag-abot sa panahon mahimo siyang pari. Pare. Okay naman ang sutanan ni master kang master man na. Nakadiha Mr. Valencia. Nya wala ka man diha Mr. Valencia. O tanawa ang pagpahiluna na pangahasan nimo paghingalan og dili mao ang Executive Vice President. Mao. Na karon Brad Dever. Kining pag-ingon ni Mr. Valencia nga kana si Loloy nga nagpatawag rag reverend. Kini kang pagtahod na to og reverend sa atong Executive Vice President Brad Dever. Kana bang reverend iya lang ba na nga buot-buot ni Reverend Charlie o kang master kana nga pagbulutan Brad Dever? Na kang master jud kana niya atong pamatud-an bradron. Sa atong kaugalingon nga Biblia ug angay nga mahibaluan nimo Mr. Valencia niya paminaw sa kini nga naguluhan mga kasinatian uban sa Espiritu Santo nga nagpakatao Divine Master Tomas D. Eugenio Sr. dinhi sa chapter 1 verse 10 to 15 ingon niini ang nakapahayag sa tuig 1984 sa pagpakanaog ni Master sa balaod sa verse 13 giingnan ko ni Master nga magwali didto sa stage reperado kang Reverend Charlie Mani og pagkahuman daw nako og wali, si Vic na po dayon ang musunod. Apan sa dili pa daw kumuwali, iya sa kung ipaila sa katungdanan nga reverend. Matod pa din Dayon, padayon natos pagbasa, mauto nga sa pagkahuman na nako og wali, kay giingnan man ko ni Master nga si Vic ang musunod nako, akong gipaila usab si Vic nga reverend Vic Maswanggat. Kaysa pagsabot nga basta magwawali, tawgon pod og reverend. Unsa may nahitabo, atong ipadayon din Pagkahuman na kog paila ni Vic, dihay gwardya nga gisugo ni Master sa pagpatawag nako ngadto kaniya. Matud pa din sa sunod atong mabasa, kinsay nagsugo ni Muloy, nga tawgon nimo si Vic og reverend. Masok anong nangutana si Master kanako. Matud pa din ni Reb, pasaylo alang ko Master, wala man ko kahibalo kay abi nako ug basta magwawali tawgon og reverend. Mitubag ko, matud pa din ni reverend. Dayon unsay tubag ni Master? Ningon sa Master diri ay, dili walay lain nga tawgon og reverend, ikaw ra. Kabantay ka na Mr. Valencia, matud pa din ni Master, balik ko na to. Dili walay lain nga tawgon og reverend, ikaw ra. Gawas pa ako ray magtudlo og kinsay tawagon og reverend. Klaro kayo mga higalag mga kaigsunan. Ang gibasa ni Brad Dever mahitungod sa pagpahiluna sa magtutudlo sa Chief Minister nga tawgon siya reverend. Dili na iya Mr. Valencia. Tanaw ko ng terminong gigamit mo. Kini ba si Loloy Charlie nga nagpatawag og reverend? Dili siya nagbuot nga tawag og reverend. Ang magtutudlo mooy nagbuot ana sa dihang nagwali og diha ka nang panahon na di ni malilong sa mga uban sa mga kaigsunan sa dihang gi-introduce ni Master si Reverend nga magwali sa kadaghanan nga iyang gi-adisan o gitawag nga reverend. Una si reverend wa masayod kay pagtuon niya pag magwali tawag og reverend pag human niya gwali kay mupuli man si Vic Maswanggat kay magwali man to. Iya pong giingon ni reverend nga ang musunod sa pagwali mao si Reverend Vic Maswanggat. Pag human ana sa diyang si Vic na nagwali gipatawag si reverend si ang chief minister sa magtutudlo og didto giingnan siya sa magtutudlo nga kinsay nagsugo ni Muloy nga tawgon nimo si Vic og reverend. Masuk anon si Master nga nangutana ngadto kang reverend. Ingon si reverend, pasaliwa lang ko Master. Kay wala man ko kahibalo kay abi nako basta magwali tawgon og reverend. Mitubag si Master, dili walay lain tawgon og reverend. Ikaw ra. Di si Master day mo nagbota na. Gawas pa ako ray magtudlo og kinsay tawgon og reverend. O di kasi reverend raman mo gi tudlo ni Master nga tawgon niya ng reverend. Walay lain na mo ng mga magwali, kami nagsunod, bisan ikaw, bisan si Dani, bisan si Macarayo, wala matawag niya ng katungdanan sa pagka-reverend. Nga naman si Master may nagbuot na address naman na sa Chief Minister. So luminti mo na para sa Chief Minister, dili man ikaw. Pareha ganina nga kung kabalikan na itong ingon mo nga, gi-recognize ka. Kanang ingon na mag-pointed out, kay gabut-buot ka naman sa imong kagulingon god nga, recognize kang magwawali. Pero tanawa nga, sa sistema nga wa ka na musubay sa matuod nga pagsunod sa leader sa mga magwawali. Gamit lang nimo ngalan ni Master, pero matod pa nimo atong nadunggan Brad Dever, Brad Marcial nga imo ra na. Ako ra noon di way labot si Master ana ang sistema. Nakaron naklaro natin na nga ang Reverend di ay nga gitawag o gitahod sa Chief Minister dili na buot-buot
ni Reverend Charlie kundi iya na sa magtutudlo mga higala og mga kaigsunan. Klaro na. Nakaron, arita, dugang sa paghatag og mga pag-ibanghilyo ni Master mahitungod sa Chief Minister. Matod pa sa magtutudlo dito sa Chief Minister nga kini si Reverend Pinangga niya. Tinod. Mao na nga kung atong i-recall lang imong mga kinabuang Mr. Valencia sa paghingalan og di mao dito sa Executive Vice President dili mo sibo. Good. Kinlandaan nga mong gibasa na daan sa mga pag-ibanghilyo ni Master. Pursosong anak niya si Reverend ang pursoso nga anak mo gihimo nga labaw sa mga gawali. O sa lugar sa mga anak ni Master si Reverend mo kamagulangan mo gihimong labaw sa mga magawali. Unya gi pasuluban og sutana sa gamay pa. Unya giingon pagyod nga pinangga niya ang Chief Minister gani. Nagingon pa si Master nga suwayin yung hilabot si Loloy makatilaw mo sa akong kamot. Hain kini nato mabasa ang prueba Brad Marshall nga ang magtutudlo nagpasidaan nga kung hilabtan ang Chief Minister makatilaw sa kamot unya ningon ang magtutudlo nga ang Chief Minister Reverend Charlie ihunyo iyan ang pinangga Brad Marshall. Atol mang pagbasahon Brad Ron dili sa mga kasinatian uban sa Espiritu Santo nga nagpakatao. Chapter 1 verse 34 to 35. Niadtong tuig 2000 gibalik-balik ni Master sa pagkadaghan ang pag-ingon, "Loy, wala bay nang hilabot nimo? Loy, pagbantay kay naa bay naninguha sa pagpatay nimo. Ayaw kabalaka kay naa ko sa imong loyo. Pagsaba lang Loy og kinsa ang manghilabot nimo. Sige, sulay ninyo paghilabot si Luloy Charlie. Dili ba makatilaw mo sa akong kamot? Loy, pinangga tabiya ka Loy. Og dayong panindak ni Master sa iyang tiil sa simento sa salog sa plasyo uban sa iyang tuong kamot nga kinumo gisumbag-sumbag sa palad sa iyang walang kamot." Klaro kayo sa gibasa sa kaubang ministro Brad Marshall ang mga ibanghilyo ni Master kaniadtong tuig 2000 anyos gibalik-balik ni Master sa pagkadaghan ang pag-ingon, "Loy, wala bay nang hilabot nimo?" Yagig pangutana. No. "Loy, pagbantay kay narabay naningiwa sa pagpatay nimo." Ingon din si Master, "Ayaw og kabalaka kay naakos imong luyo. Pagsaba lang Loy og kinsa ang manghilabot nimo. Sige, sulayin ninyo paghilabot si Loloy Charlie, di ba makatilaw mo sa akong kamot mo na ipahayag sa magtutudlo." Ingon din si Master, "Loy, pinangga tabaya ka Loy." Og dayong panindak ni Master sa iyang tiil sa simento, sa salog sa palasyo, uban sa iyang tuong kamot nga kinumo, gisumbag-sumbag sa palad sa iyang walang kamot. Wa man siguro ka malimot Mr. Valencia sa panahon sa Sunday service, manulod da, unya na ang mga kaigsuonan nga mga membros PBC, magwali si Reverend. Sa diyang magwali si Reverend, musunod ka, imong ilugan si Reverend sa microphone. Ang imuhang tumong anong ilugan nimo si Reverend sa microphone, kay gusto nimo nga ipahinumdom ang gisulti ni Master. Kining pahayaga, imo ning awaton. Kita kanin, Mr. Valencia, kumo niya. Kini dayon palad, wala. Imong giawat dayon ang sulti ni Master nga kung hilabdan si Reverend, makatilaw sa kamot. Sumbag-sumbag din ka, Mr. Valencia, sa imong kumo diha sa wala. Kay mo may nakita nimo dito kang Master. Oh? Ana. Ayun si Master, "Loy, pinangga tabiya ka." Og dayong panindak ni Master sa iyang tiil sa simento, imo ganin nang iapilog tindak-tindak imong tiil sa simento. Sabay nga imong suntok-suntokon ang imong walang palad sa imong tungkamot kay mo may gipakita ni Master akon hilabdan ang Chief Minister makatilaw sa iyang kamot. Success. Daghan nga mga membro sa PBC nga nanulod nga saksi ana dili na malimod nimo. Sumabag magatubang-tatubangan sa mga kaigsuonan, ipaningil ko na nimo ug imo nang ipanghimaka. Buti pa sabot, nga kung doon na mo hilabot sa Chief Minister, na si Master nagpaluyo. Nakaroon, wa kay po panagana nga nang hilabot sa Chief Minister, kay nairason ang gibuhat niya Brad Dever nga nung nipadayon siya sa pagpanghilabot sa Chief Minister. Ano lang yung pag-ingog-yawa? Tikasan? No. Maro? Usa na ka na kamatang sa pagpanghilabot na iyo, si Master, o ba nang hilabot ni Muloy? Wa pa man gud ka aning panahon na nang hilabot. Naa pa man ka skiliran, pero sa imong terminong gigamit, sa diyang gisikaran ka, wala ba ka sikari literal? Nyag maminaw na, murag manipa ay dining Chief Minister nila, kay gisikaran mo kuno, wa? Wa gyud. Imurang terminong bot-bot ba nga gisikaran, wa ka sikari. Ikaw mismo mo'y nagpalayo ni Reverend. Ha? Wa mo siguro ka malimot, Mr. Valencia, imong gingingnan si Reverend nga ang batasan di magkaugiro. Kadumdum ka nga niadto si Reverend sa Cebu. Niadtos imong balay. Kay gusto si Reverend nga mag-reconcile, gani ningon si Reverend kung doon siya sayo mga isag pasaylo diyan nimo. Nagpakita ka.
Wala. Di ba ikaw naglikay-likay si mong kagulingon, di ikaw mingil ag batasan, di makaog-iro. Kinsa may ngilag batasan na, di ba ikaw, Mr. Valencia, wala ka magikatubang ni Reverend. Mismo, nigikan lagi si Reverend din sa Mindanao, paingon diya sa Cebu, para makiginagbo ni mo, mga isag pasaylo, ikaw mo iniikyas. Siya nilisibat, siya nilakaw. Sus. Kaya di gid siya gusto, kaya ang iya giday napagiday siyang kasing-kasing nga gusto gid niyang pasakitan, iyang giyong hilabdan si Reverend. Na ikaw ra may katumanan ani. Kinsa may batasag iro, di ba ikaw na? Niya, bumirang ang pagingon nga kanang kinaya nga di makaog iro, batasan di makaog iro. Ikaw mo'y nay batasan nga di makaog iro. Na mao na. O nya, wa ka mahadlok na Mr. Valencia. Nagingon si Master nga imong ganing awat-awaton. Sus. Kumo. Adi pa na diha ron. Na karon. Ikaw matud pa nimo, recognize ka pero bot-bot man mo pointed out ba, bot-bot nga ikaw recognize nga magwali. Pero ako pod wa ko maghambog, may propesya ko nga mahimo kung usa sa magwali. Tanan gi-recognize ni Master tugutan ta man ang terminong recognize kay basta magwali ka, recognize magyud ka. Dili lang ikaw, ang labaw si Reverend, si Brad Samuel, si Brad Juan, Brad Cesar, Brad Dever, Brad Rene, Brad Marshall, Brad Hernan Pipi og si Brad Mario og napay uban nga palaboton pa nga mga magwali nga muduyog sa buluhaton diha sa pagsunod kang Reverend. Ikaw pila ka magwali ni sunod nimo? Mao na ron. Ha? Iya kay kung aghat ana Brad Ron nga paubanon ko si Hangwali. Nangaghat ka ni Brad Marshall pero asa man si Brad Marshall naba diha nimo? Wala ako ko Brad Ron kay wa mo gay siya mo ko ni hingalan gay di mao ni Reverend. Mao na. So ikaw mo'y maigo aning pagingon ni Master nga hilabtis loloy kay makatilaw sa kamot. Pero Brad Dever, sa tanan nga mga magawali, recognize man ni Master nga nagwali man. Unsa ebanghelyo ni Master sa mga magawali? Tanan bang mga magawali mosunod diha sa Executive Vice President and Chief Minister? Na dili gyud daan na nagpasidaan si Master ni ana Bradon. Niya sa ato ang kaugalingong Biblia kining naguluhan mga kasinatian uban sa Espiritu Santo nga nagpakatao Divine Master Tomas D. Eugenio Sr. Niya sa chapter 1 verse 39 nato pagabasahon Bradon nagaingon niini si Charlie Eugenio ug si Aquilino Valencia miadto kang master sa itaas sa palasyo kaniadtong Septembre 2000. Loy, matud ba diring master? Loy, ayaw pagkumpiyansa sa kauban nimong magwawali. Kay dili tanan magwawali imo matud ni Master. Nalantaw na ni Master. Nalantaw na ni Master Mr. Valencia gani didto ka ani sa taas sa pagsaka kauban ang Chief Minister, kauban ka dito sa pagsaka sa atubangan sa magtutudlo. Ningon si Master ngadto sa Chief Minister nga matud pa, Loy, ayaw pagkumpiyansa sa kauban nimong magwawali kay dili tanan magwali imo matud ni Master. Ikaw may kauban ani, wa ka manglipaghong ani. Sus. Wa ka mahibulong ani nya imo ra bang counter ni Mr. Valencia gipropesya na ni Master nga mabahin gid ang magwawali. Ikaw katumanan nga nibiya ka sa pagsunod sa labaw sa mga magwali o Chief Minister. Adi na tuman ang sulti ni Master dili tanan magwali imo loy. Di kinsa man ang dili magwali nga iyan ni Reverend. Kamo ikaw usa ka. Og si Dani Nakwa og si Hermoines Magarayo kay kanhi magwali pero naglain magpundok. Ha? Karon atong sosyon Brad Marshall sa atong pagila nga si Master mooy katumanan sa Dios Espiritu Santo. Unya naa ang mga pagpropesiya niya mahitungod sa propesiya niya dinhi kanako nga mahimo kita nga magwali nga palaboton nga huwan nga magwali gi propesiya dadaan sa magtutudlo ang mahimong labaw sa mga pari or magwali si Reverend sa gamay pa nga gipasuluban og sutana sa pagkapari gipakupot og Biblia o gipropesya sa ni Master nga dili po tanan magwali iya ni Reverend. Ngano nga nahimo sa magtutudlo ang mga pagpropesya Brad Marshall? Haon ba sa Biblia tungod kay si Master mauman ang katumanan sa Espiritu Santo? Unya nagpropesya man si Master sa mga butang nga umaabot sa Biblia ba Brad Marshall? Ang Espiritu Santo ba magasulti sa mga butang nga umaabot Brad Marshall? Oo, Brad Ron, sumala sa pagpahayag sa Biblia, hindi na ito mabasahon sa ang pulong sa Diyos nga Biblia mga kaigsunan. Sa Juan, Kapitulo 16, versikulo 13. Apan kung moabot na ang Espiritu Santo nga mo ang magtutudlo sa kamatuoran, tudluan niya kamo sa tanan nga kamatuoran. Ang iyang itudlo kaninyo dili gikan kaniya, kung dili isulti lamang niya ang iyang nadungog.
isulti usab niya kaninyo kung unsa ang manghitabo sa malabot. Oh, klaro kayo sa gibasa sa Biblia, gisusi nato ang Espiritu Santo magsulti sa mga butang nga umaabot. O kay si Master mauman ang pagpaila sa mga matuod nga ministro sa PBC mubo sa pagdumala sa Chief Minister nga mo'y katumanan, sa Espiritu Santo naa niya ang kinaiya nga dunay mga pagsulti sa mga butang nga umaabot. Apil ang gisulti, dili tanan magwali iyan ni Reverend o sa Chief Minister, usa ka nga katumanan Mr. Valencia nga wala na mo sunod kang Reverend Charlie Eugenio. Unya kining Espiritu Santo ang ay ka nga mahibalo pod Mr. Valencia, pakitaon ti ka nga kining Espiritu Santo sa pagpamatuod namo, pamagi-imo ani, mo na magyama-yama ra ka, The Passion Bible, mahitungod sa Holy Spirit, nga kanang Holy Spirit gingon nagmanluluwas o Savior. Kinsa man mo'y nagkuan ani nga sistema sa pagpamatod, ikaw? Dili ang Chief Minister. Kaya uban ra ba nga mga reliyon, paninglan ra ba nga mabasa ba daw sa Biblia nga ang Holy Spirit Savior? Kaya ang sa Biblia ang mabasa Savior si Jesus Christ unya ang God the Father. Diya. Aron nga madungangan ang imong jotay kahibalo diri sa mga matuod nga ministro. Basahon ako John chapter 14 verse 15 ngadto sa 17 pero punto lang. Ato na lang ni dito sa Cebuano nga pagkapahayag nga pagkasulat, no? Ang paghigugma kanako naghatag kanimo gahom sa pagtuman sa akong mga sugo o ako mga muyo, pahayag din ni Ginoong Hesus. O ako mga muyo samahan og siya maghatag kaninyo og laing manluluwas. Another Savior man sa English, laing manluluwas kinsa ang Espiritu Santo sa kamatuoran. Idugang ko lang na may tungod sa Espiritu Santo nga magsulti sa mga butang nga umabot nga tuman sa magtutudlo nga kini word for word babasa sa Biblia nga Savior or manluluwas. Kabalo na ka. Dugang ninimo, pero asa nagikan ang maong kahibalo dinhi sa Chief Minister o dinhi pudayon sa mga ministro nga nagsunod diha sa Chief Minister nga mao si Reverend Charlie Eugenio. Nagkaroon Brother Dever, ingon man si Mr. Valencia nga kana mas Luloy Charlie ba nga nagpatawag og Reverend, but ipasabot nimo Mr. Valencia, pakawawan nimo nga si Reverend ra o si ang Chief Minister ra mo'y nagbuot sa titulo nga Reverend. Uy, magwali man ka, kabalo ka nga dili pwede ang usa ka tawo nga magpahiluna siyang kagulingon sa katungdanan kun dili ang Dios ana. Nabasa na naman to sa ibabaw nga ang nagbuot nga tawgon ang Chief Minister og Reverend si Master. No. Sa Biblia Brother Dever, makahimo ba ang tawo sa pagpahiluna siyang kagulingon sa maong katungdanan? O Dios mo magpahiluna Brother Dever? No, Dios ang magpahiluna ni ana Bradron. Niya atong pagabasahon Bradron sa Hebreohanon 5:4 nag-ingon niini, og walay tawo nga mangunay sa pagpahiluna sa iyang kaugalingon diha sa maong katungdanan. Kung dili sa Dios, tinawag siya alang niini, maingon kang Aaron. Tanawa Mr. We're all alone Mr. Aquilino Valencia. Ningon kag kana bang nagpatawag og Reverend? Di murag sabto na to nga iya ni Reverend Charlie kining Chief Minister ang kanang pagatawgon siya Reverend. Nadira ba? Di good. Si Master ba nagbuot niya sa Biblia dili pwede nga mangunay ang tao sa pagpahiluna sa iyang katungdanan gawa sa Dios. Tinawag siya maingon kang Aaron. Tanawa di ang imong gihimo nga pagpakulaw di mo sumada. Sa Biblia Dios mo magpahiluna, sa atong gisusi ang pagka-reverend sa Chief Minister dili iya buot-buot kun dili sa magtutudlo nga pagbulutan kana. Na dinita sa dugang nga mga gibuyan niya nga mga pamahayag Brad Dever o Brad Marshall. Kay kaganina sa atong gipakita munstra na to ang gisubli pod ni Mr. Valencia nga nakita niya sa magtutudlo nga kung nilabdan ang Chief Minister makatilaw sa kamot kumo si Master hapak diha sa wala nga palad gisubay-subay pod ni Mr. Valencia. Na karon atong paminaw ng iyang pamahayag kay mulugar ani karon nga gipakasayop niya si Master. Si Master nagibangilyo pod mahitungod sa kang Tami disikan nga iyang anak ni Master sa material. Nga kung hilabtan pod makatilaw pod sa kamot. Pero dunay gihimong mga kinabuang pamahayag kini si Mr. Valencia atong paminawan. Ikaw amahan, malipay ba ka nga ganlan ug dili mayo ang imong anak sama sa imong gibuhat kang Reverend? Basta nalimot ka nga si Master namulong hitungod kang Tami nga iyahang anak nga bugoy nga kun hilabtan matoy pa ni Master makatilaw sa iyahang kamot. Pero mo ni pangutana. Nahibaw karon nga si kay gingon man hilabtis Tami. Hilabtan si Tami kay makatilaw siya sa akong kamot.
Nakadungog karon nga natong panahon nga naastami gikulata diha sa ubos. Ang nagkulata nakatilaw sa kamot ni Master. Kining mga istorya gisakyan ninyo na. Kining maong istorya nga matod pa nimo. Bisan kani sa tami nga bugoy. Kung nalabtan makatilaw sa iyang kamot. Sa to pa, kung si Lolo hilabtan, doon naging-resulta nga may tabo lugar kung hilabtan lugar si Lolo. Ato na ba, Brother Dever? Iyang gihimong barometro ang pahayag sa magtutudlo nga to kang tami nga bugoy. Iya din gi-question. Kabalo ka, Roni, nga si tami gikulata sa ubos? Karon, nakatilaw ba daw kuno sa kamot sa magtutudlo ang nagkulata? Oy, Mr. Valencia, kabalo ka ba? Nga sa panahon, wa man ko ingon nga wa mahibalo ana nga dunay pagkulata sa ubos kang tami. Pero anang panahon na kabalo ka ba, Mr. Valencia, nga ang magtutudlo na sa pagbawlay? Unsa man pagbuhat sa magtutudlo sa material nga makatilaw sa kamot niya ang nagkulata kang tami? Igagaw mo to na kubra doon ang nagkulata si Rodel Pardillo, anak ni Rudy Pardillo. Pero si Master ni pahulay naman yung taon ni anang panahon na bro doon. Na unsaon man pagkulata sa kamot sa material nga pagkulata, Mr. Valencia, nga si Master ni pahulay man. O na karon gihimo nimong barometro kay matud pa nimo, gisakyan niyo ning istorya. Unsa ibot nimo ipasabot? Pakasaypon nimo si Master kay wala man makatilaw ang nagkulata. Mao di ay nga karon naghimo ka og mga pagpangataki, pagpanghilabot sa Chief Minister. Kay gihimo nimong barometro ang kang tami nga wala man makatilaw sa kamot sa magtutudlo ang nagkulata. Mo nang nipadayon day ikaw, nibuhat day ka sa pagkadautan diha sa Executive Vice President or Chief Minister, imong ginganlan og di mao. Na karon susiyo na to, Brad Marcial, sa Biblia. Gusto rin ni Mr. Werol Alon nga pagka ang Dios na si Master lugar mo namulong, diha dayon matuman. Kanya dili man lugar matuman diha kay kung sa material si Master naman sa pagpaulay, pero kung Dios pod, ang Dios mosilot man bisag wala pa lugar dina ang material kay na may mga pagsilot sa Dios nga dili diha buhaton. Pero nakita na to, nihilabot siya padayon sa Executive Vice President kini si Mr. Valencia tungod sa iyang gingon nga gisakyan na to ang istorya ni Master kay wa man kuno makatilaw ang nagkulata sa anak ni Master nga si Tami. Sa Biblia, Brad Marcial, na ba nga wala diha buhata sa Dios ang hukom ngadto sa mga dautan? Ang tao muhimo sa pagpadayon sa pagpakasala sama nining gibuhat ni Mr. Valencia tungod kay wa man makatilaw sa kamot katong nagkulata ni Tami, ni padayon siya sa pagpanghilabot sa Executive Vice President. Na ba sa Biblia nga sibo kining nakita na to nga sitwasyon ni Mr. Valencia, Brad Marcial? Ako lamang pagbasahon, Brad Ron, ang nakasulat ni sa Ecclesiastes, Kapitulo 8, versikulo 11. Tungod kay ang hukom batok sa buhat nga dautan, wala man tumana sa diha-diha. Busa ang kasing-kasing sa mga anak nga lalaki sa mga tao nangahas aron sa pagbuhat og dautan. O to ana, mao di ay ni ang naani mo karon, Mr. Valencia, nga hinungdan nga nipadayon ka sa paghilabot sa Chief Minister kag Reverend. Tungod kay gihimo nimong barometro ang sulti sa magtutudlo ditong Tami nga wala man makatilaw lagi. Gi-question nimo, kabalo karon nga gikulata sa Tami sa boss. Nya, wa man lagi makatilaw sa kamot ni Master ang nagkulata. Uy. Naas Biblia, Mr. Valencia. Gibasa sa kaubang ministro, Brad Marcial. Ecclesiastes 8:11 sa SD Bible. Tungod kay ang hukom batok sa buhat nga dautan wala man tumana diha sa Dios. Bosa ang kasing-kasing sa mga anak nga lalaki sa mga tao nangahas aron sa pagbuhat og dautan. Mao na ikaw. Gipangahasan nimo pagbuhat og dautan pinaagi sa pag-atake sa Chief Minister tungod kay imo manggilantaw nga man makatilaw sa kamot ni Master ang nagkulata ni Tami. Bradiver, sa Biblia, kung ang Dios musilot sa mga dautan, diha ba wala bay panahon nga gitagana sa Dios alang sa mga silutanan, Bradiver? Naagid bro doon. So dili diha dayon. Dili diha. Dili pareho ni huno ni Mr. Valencia tungod kay wala man diha buhata nga makatilaw sa kamot ng nagkulatang Tami. Nihilabot siya padayon kang Reverend. Sa Biblia, lectureon ka namo. Adto ra ka sa tumoy, kandidato ka nini Mr. Valencia pagabot sa tumoy. Tinuod atong pagabasahon bro doon, angay nimo nga mahibaluan Mr. Valencia, dili diha dayon. Niya atong pagabasahon sa Job Kapitulo 21, versikulo 7, 30. Niya nagaingon,
Ngano man nga ang mga daotan nagapadayon sa kinabuhi, moabot sa kagulangon, oo, magatubo sa dakong kagahom. Dayon sa bersikulo 30 nag-ingon ini nga ang mga taong daotan ginatagana sa adlaw sa kagulanan nga sila pagadadon ngadto sa adlaw sa kaligotgot. Muna klaro mahibaluan mo Mr. Valencia. Na, Mr. We're all alone. Kung magisgot ta sa prinsipyo sa Dios, para sa mga daotan, diha padayon niya ipatuman. Dili. Kay dunay pagtagana ang Dios sa mga taong daotan. Gani si Job nangutana ngadto sa Dios, ngano man daw ang mga daotan nagapadayon sa kinabuhi. Sama nimo ba? Ay matud pa ni kaubang ministro nga nagwali dinis diwaili Brad Cesar, kini si Mr. Valencia sa una. Walang-wala man pero sa diyang nadato na, wala naman, nalimpingasan naman, giatake naman niya ang anak sa magtutudlo nga mo'y tuburan sa panalangin nga gamit-gamit niyang ngalan ni Master. Na? Sama nimo ba nga ang mga daotan magapadayon sa kinabuhi moabot sa kagulangon o magatubo sa dakong kagahom? Pero sa gingon sa bersikulo 30 nga ang mga taong daotan ginataganas adlaw sa kagulanan nga sila pagadad-on ngadto sa adlaw sa kaligotgot. Kining adlaw sa kaligotgot mao naman niya ang pagpakanaog sa hukom. Kanang gihulagway sa Biblia nga kanang adlaw sa paghukom silutan ang mga taong daotan. Kumbaga adlaw sa paghukom, adlaw sa ting-ihaw para sa mga taong daotan. Dabas Biblia Brad Marshall nga ang Dios adto na mo silot sa mga taong daotan, ihawon sila sa adlaw sa ting-ihaw, Brad Marshall. Oo, Brad Ron, na ang priba din nila mga to sa pagabasahon sa Santiago kapitulo 5 bersikulo 5. Dinhi sa yuta kamo na nagpuyo sa kaluho ug sa pagpatuyang sa kalipayan, kamo na nagpatambok sa inyong mga kasing-kasing aron ihawon alang sa adlaw sa ting-ihaw. O namay giingon nga pag-ihaw sa adlaw sa ting-ihaw. Kinsa man nay ihawon sa adlaw sa ting-ihaw? Address man na sa mga daotan. Katong dadon sa adlaw sa kaligotgot, pagadadon ngadto sa adlaw sa kaligotgot kay maligotgot ang Dios sa mga makasala mo nang silutan ngadto sa kamatayon, ihawon. Kandidato ka ni Mr. Valencia ug di ka magbago. Apil sa tinuod lang nga pagkaistorya. Tinuod. Gihimo nimong barometro, ningon baga gisakyan ninyo ning istorya ha nga makatilaw sa kamot kun hilabdan ng anak nako nga bugoy nga si Tami. Daw kay wala man makatilaw lagi. Mo nang padayon kas imong pagpanghilabot kang reverend. Wala ka mahadlok ba? Imong pamilya, imong asawa, imong anak di mahadlok ani. Nga imo paganing gimustra-mustra ang ginumo ni Master diha siyang palad nga wala nga hilabti si loloy makatilaw. Da kay tungod kay wala man buhata diha sa magtutudlo ang pagsilot sa nagsumbag ni Tami, ni padayon ka. Which is sa Biblia nabasa nato nga naagi di ay pod mga tao nga mopadayon sa paghimo og pagkadaotan kay wala man tumana diha ang hukom sa silot ngadto sa mga taong daotan nga pagabuhaton sa Dios. Tanawa ra? Da karon, unsa man Mr. Valencia, kumusta? Di ka mahadlok? Di ka mahadlok na padayon sa imong gimbuhaton, di pod mi mohunong og counter sa imong mga pagpanamastama sa Executive Vice President. Ato sang paminawon ang tipik pa niya nga mga pamahayag Brother. Okay. Kining namulong siya nga ngadto sa ebanghelyo ni Master nga murarabag na suwito, murarabag na diha. Nga si Master nangutana ngadto kang Reverend kang Danny Nakwa ug kang Johnny Bagayo mahitungod sa iyang tugon nga bungkagon ba ang PBC kun siya mulakaw atong paminawan ang iyang pamahayag Brother. Okay. Gani pa man nag-ingon pa si Master ditong luloy. Na sa information. Bungkagon ba nimo ang PBCM loy? Wa siya motingog. Ikaduha, isa tubagalang akong pangutana, bungkagon ba nimo PBCM? Pag ikatulo, kaya maumang yapon pangutana, tubagalang loy, bungkagon ba nimo ang PBCM? Ang nitubag si Dani, dili Master. At sa amoro ni akong pangutana, matod pa ni, matod ni Master anang tubag ni Dani. Karon, sa unsang mata nga nabungkag, pagsulod ni Loloy sa politikanong kalihukan. Ato na bati, Brad Marshall, ang payag ni Mr. Valencia nga nangutana si Master kang Reverend, kang Danny o kang Johnny Bagahipo. Kaya atong klarohon nga wala siya ani, ilang gisubay-subay ba? Di para bagid mao nga pagkasubay kay. O ato nang isupport, ato ra ning isupport sa sunod natong pagtuon kay ang oras apiki na. Okay. Ngano nga si Reverend wa mutubag sa pangutanas magtutudlo. Unya iyang gipahayag Brad nga ang nitubag nga dili bungkago ng PBCM si Mr. Nakwa. Pangutana, asa man si Mr. Nakwa? Unya,
nabungkag kuno ang PBCM sa diyang ni interest politika. Na, Karon atong paminaw na usa, Brad David, ang pahayag niya. tinood. May tungod sa politika, unsay iyang gingon, kaya ramang giyawa, di na ba siya musugot nga mo interest politika, kay kanang politika kuno yawanon, pero siya ra po'y nagtugan, nga dili tanan, nga politika iya siyawa, atong paminawan. Mao kana kung mag-unaw-una ka gani og kanang politika, mo apil gani ka, yawan on yun na, pero dili man ingon nga yawa na yun ang politika. Pero dili man ingon nga yawa na yun ang politika. Ha? Kung magbuhat kag dautan, muna yawa yun ang palulungan nimo. Siyat sa kabo ka Mr. Valencia, kay ikaw raman dahil nagtubag-tubag nga kung magbuhat og dautan diha pa mahimong yawa. Kunya ningon ka nabungkag ang PBCM sa dihang nag-interest si Reverend sa politika. Asa man nga ikaw ra may nagingon nga dunay politika nga yawanon kung magbuhat og dautan yawa na si Reverend sa pag-interest sa politika nga dili yawanon ang buhat. Mo day klarong pag-istorya, ikaw ray nagtubag-tubag. Unya og maningil ka Mr. Valencia, gamitang sentido komon mo, ang mitubag sa pangutana sa magtutudlo kung bungkagon bang PBCM si Mr. Nakwa. Nahain man si Mr. Nakwa ron, nagpabilin ba sa PBCM? Na, wala. Atong i-display ang pagtulunan ni Mr. Nakwa kauban si Mr. Hermogenes Macarayo. Na, o muna, Kana. muna'y klarong, muna'y tinuod nga nagbungkag Mr. Valencia. Ayaw pasanginli ang Executive Vice President. Sa sunod tun-ana mo, atong ipadayon sa pahayag diha nimo Mr. Valencia, nganong wala direkta nga mitubag o wala motubag si Reverend sa magtutudlo sa diyang gipangutanag unsay gibati diay sa Chief Minister nga gipangutanag mulakaw si Master Bungkagon bang PBCM. Unta imong paninglan si Mr. Nakwa. Kay kung magisgot og guba, kanang guba wad-on imong PBCM. Kinsa may nagbiya sa PBCM? Si Reverend? Dili. O wa ka muna atong gamitong termino ba? Wa ka malipong Valencia. 29 ka radio station nga gidala sa Chief Minister ang ngalan sa PBCM. Gidala sa Chief Minister ang ngalan sa PBCM, Philippine Benevolent Christian Missionaries, para sa pagpakailap sa maayong balita pinagi sa Espiritu Santo na ingong kagibungkag ni Reverend PBCM. Moro na pagbungkag nga ni daghan man gani ang istasyonan. Ikaw Mr. Valencia, pila ka bug istasyonan sa imo? Katumbas ra magani na sa kuha kay ako nagsuportar mo sa bilya. Walay pagpanghambog si Brad Dever. tinood. Siya mo oy nagbayad sa Villanueva sa Power Radio. Solo na niya. Katumbas na ng imo kay mao ra man ang imong istasyonan dia. Samantalang si Reverend kauban namo 29 ka registration, wa gibungkag, gipalig-on ang PBCM. Nagpalig-on pa. Kay gidala ang ngalan Philippine Benevolent Christian Missionaries. Tanawa ra gani nang imong ka. Mao na ron. Muna gingon, kisa may nalipong, wa ka malipong Mr. Valencia. Wa ka malubat-lubat bisan ang grade 1, di gimuto sa imong gingon nga si Reverend may nagbungkag sa PBCM. Kamo, ikaw, si Nakwa og si Macarayo, mo tinuod nga nagbungkag sa PBCM. Ang PBCM gipabarog sa Chief Minister. Gipalig-on pa. Gipaligon sa sunod. Amo kang lecture ron. Nining maong basahon, ipakita ko lang ha, para ma-suspend. Natanan din Napakaani Mr. Valencia. Kay usa ka nagsuggest kauban tani nga diha ni buhaton sa Cebu. Natanan din ang explanation nganong wa motubag si Reverend sa pangutana sa magtutudlo o unsay katuyuan nining maong basahon. Pagbungkag ba sa PBCM o pagpalig-on ba sa PBCM? Brad Dever, Brad Marcial, napupos naman ang atong oras. So manamilit na kami kaninyo. Sundin ninyo kami sa sunod higayon sa ngalan sa magtutudlo, Divine Master Tomas D. Inyo Sr. o sa ngalan usab sa Executive Vice President and Chief Minister nga mo'y kasamtangan nga nag-lead sa PBCM, Reverend Charlie Eugenio. Kini ang inyong igsoon Ebanghilista Brother Juan Ronilo Mangalos, manamilit na kaninyo kauban sa mga Ebanghilista o ministro. Mga igsoon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw, kinyong alagad, Ebanghilista, Brother Marcial De Leon. Kiniusab si Brother Dibs Rizaba. Hangtod sa sunod higayon sa samang tagna ug samang istasyon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.